Hallelujah. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, ubani kami Ginoo sa imong pulong karon, Lord, nga ikaw gyud ang mahimaya, mahimuot sa among ginabuhat diri sa kalibutan. Busa lamdagi kami uban sa imong malang espiritu nga daghan makaambit sa kaluwasan, Ginoo. Busa amon ni gisalig ug gitugyan kanimong tanan sa pangalan ni Jesus. Okay, so nato ning sigutan karong adlaw nga Ginoo magagiya og magalamdag og maghatag nato og panabot nga masabtan ang iyahang mensahe nining adlaw. So igsoon natong padayonon ang part 2 para gyud masabtan unsay trabaho sa balaang espiritu, no? The Holy Spirit nga mao giingon nato ganina nga sa John 14:26 gipadala ang balaang espiritu gikan mismo sa God the Father nga gihangyo gyud sa pangalan ni Ginoong Hesus nga ang balaang espiritu ipadala ngadto sa mga tao para adunay magtatabang, adunay mga liyupo ngadto sa Amahan ug adunay magtudlo unsaong pagkinabuhi nga real, genuine nga Kristohanon. So karon igsoon atong kution ang pulong sa Dios. Unsa ang balaang espiritu? Gingon diri sa John 14:16, 17, mangayo ako sa Amahan ug hatagan kamo niyag laing manlalaban, ang espiritu sa kamatuoran aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. So meaning naa na ang Espiritu Santo nganhi kanato. Ang ato na lang igsuon is atong ikinabuhi nga ang espiritu nga naa kanato dili magsubo, no? Kay ingon biya ang Ginoo nga do not grieve the Holy Spirit, kay gipadala gyud na gikan sa God the Father pinaagi sa pangalan ni Hesus nga ang espiritu naa na sa atoa. Mao pud giingon diri, nagingon ang atong Ginoo nga ang mga dili pa magtotoo dili makaila sa Espiritu Santo, apan kita makaila kaniya kay siya nagpuyo ug nag-uban naman kanato. Kinahanglan atong mailhan ang balaang espiritu. Maghisgot kita karon og tulo ka butang mahitungod kaniya. So naa karon nasabtan na gyud nato igsuon unsa ning balaang espiritu. Okay, number 1. Ang balaang espiritu Dios, so meaning God. Ang Biblia nagpadayag nga ang atong Dios naglangkob og tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Usa ka Dios pero tulo ka persona. Sama nakasal nga magtiayon duha pero usara. Genesis 2:24. Dili Dios ang Dios kung usara o duha ra ka persona. Tulo ka persona ang naglangkob sa usara ka Dios. Daghan kaayong mga bersikulo sa Biblia nga kini silang tulo ka persona parte yun sa usa ka Dios ug dili pwede mabulag. Ani ay pipila ka mga bersikulo nga nagmatuod niini. Mateo 28:19, 1 Corinto 12:4, 2 Corinto 13:14. So assignment na ninyo ug basahan na unya. Ingon po diri, ang Amahan Dios Episo 4:6, ang Anak Dios Hebro 1:6, ug ang Balaang Espiritu Dios Buhat 5:3. Pero usara ka Dios, lisod kini sabton pero mao kini ang gipadayag sa Biblia, busa mao kini ang atong tuuhan. Dili nato masulod ang kinatibuk-an sa Dios sa atong unahuna, kay kun kini atong mahimo dili na siya Dios. Ang iyang gipadayag pinaagi sa Biblia atoa, apan ang wala dili na nato tingkayon. So Deuteronomy 29:29. So karon ato na ipasabot unsa gud ang balaang espiritu. Ang balaang espiritu sa Dios tungod kay naa siya bisan asa. O diri na nato masabtan gingon sa Salmo 139:7,
ang Espiritu is omnipresent, bisan asa naa siya. Ikaduha, kahibalo siya sa tanan, omniscient, 1 Korinto 2:10. O ikatulo, gamhanan siya sa tanan, omnipotent, Salmo 104:30. Wala siya'y sinugdanan ug katapusan, eternal. Wow, pagkanindot. Hebrew 9:14. Because God is spirit, we must worship spirit and in truth. So mao nay tinuod igsoon. Ang balaang espiritu dili ubos sa amahan ug sa anak kundi katupong. Mateo 28:19. Tungod kay Dios ang Espiritu Santo, pwede siya himayaon, simbahon ug daygon sama sa atong ginabuhat ngadto sa amahan ug sa anak. Dili masina ang amahan ug ang anak kung ato kining buhaton kay wala kana kanila. Hinuon malipay sila kay atong giila ang Espiritu Santo sa iyang pagkasiya, usa ka Dios. Wow! So ikaduha, ang balaang espiritu persona, no? Person. Sa nasulti na sa unahan ang atong Dios usara pero naglangkob sa tulo ka persona. Ang amahan dili mao ang anak ug dili usab siya mao ang Espiritu Santo. Ang anak usab dili mao ang amahan ug dili usab siya mao ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo dili mao ang amahan ug dili usab siya mao ang anak. Tulo ka persona ang Dios, amahan, anak ug balaang espiritu. Dili tulo ka Dios kun dili tulo ka persona sa usa ka Dios. So klaro na kay igsoon ha. At least nahibaw-an nato unsa gyud ang balaang espiritu. Sa paggingon diri, tinuod ang Espiritu Santo adunay gahom, pero una sa tanan usa siya ka persona. Wala siya physical nga lawas tungod kay sa espiritu, pero aduna siya personalidad, ang balaang espiritu. So nganong naa siya personalidad? Gingon sa Roma 8:27, adunay huna-huna, mind. Og ang ikaduha, adunay will, adunay kabubuton, 1 Korinto 12:11. Og ikatulo, adunay pagbati, emotion, Episo 4:30. Og ang pinakalas, makasulti, speaks, gipadayag 2:7. Grabing balang espiritu ba? Gamhanan, masyak ka na lang, grabe yung ka-powerful. Gingon po diri, ang balang espiritu, persona, o aduna siya'y sensitibo kaayo nga kinaiya. Nagpasabot kini nga aduna siya'y pagbati nga pwede maapektuhan sa atong mga kinaiya ug binuhatan. Tungod niini ang Biblia nagpahingmangno nga dili kita mamakak sa balaang espiritu. Buhat 5:3. Dili kita musupak sa balaang espiritu. Isaya 63:10. Dili nato pasubon ang balaang espiritu. Episo 4:30. Dili nato santaon ang balaang espiritu. 1 Tesalonica 5:19. Dili nato insultuhon ang balaang espiritu. Hebrew 10:29. Dili kita magbugal-bugal sa balaang espiritu. Mateo 12:31. Ang balaang espiritu usa ka persona adunay say pangunahuna og pagbati. Tungod niini kinahanglan nga ato siyang tagdon og istoryahon. Gitawag kita sa pakigdait ngadto kaniya 2 Korinto 13:13 ug Pilipos 2:1. Ato siyang himuon nga amigo ug suod nga higala. Dili nato siya makita pero atong mabati ang iyang presensya ug atong madungog ang iyang tingog, magtuon kita paglakaw uban kaniya. Galacia 5:25. Wala igsoon kinahanglan gyud ang balaang espiritu atog yung suoron, atong amiguhon ug ayo kay mao na siya atong kauban sa tanan natong ginabuhat sa kalibutan. Gingon diri ang balaang espiritu mao ang Dios nga ana karon. Wow, pagkanindot marapod siya gitawag nga God be with us. Uban kanato kanunay. Wow, pagkalami. Gingon diri sa 2 Korinto 3:18 og ang maong himaya nga nagikan sa Ginoo nga mao ang espiritu mag-usab kanato ngadto sa iya gayong dagway sa labi pang dako nga himaya. Wow, og lastly, apan ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaayo
kaluoy pagmatinud-anon, pagka may mapainubsanon, o pagka mapinungganon sa kaugalingon.